Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi diha, no? Pasensya kaayo nga nadugay-dugay kog upload sa sumpay sa mga drama mga ka-DJ, mga ka-listeners. Karon day atong ipadayon ang sumpay sa Layla Libat, part 6 sa mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Pasensya kaayo ha nga nadugay-dugay kog upload sa Layla Libat. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Gimugna kining maong sugilanon aron dili pagtamay sa atong kaigsoonang PWDs. Kun dili paghatag og paglaom nga dili babag ang kalahi nimo sa uban aron kabuoton mo ang bangaw sa kalampusan. Kinsay imong pangan? Sa pinaklas ng pagkasulti, sir, ako si Miss Triple L, kun Layla Libat. Libat kitang tinuod? Tutuki ako mga mata, o makita ni mo ang duha ka dagway sa kamatuuran. Okay. Dawat ka na. Sakay na sa auto. Mapasigarbuhong idalit kaninyo sa RMN Drama kining sugilanon. Layla Libat. Huy! Libat ka! Ayaw pag minaldita! Nga naman naglibat ko? Dili ko tao? O sa bagad? Duha ko sa imong tanaw? Isundo ko ni mo! Nawgawa, oy. Usa ramang bukas ako tanaw, maong bullseye. Hoy, Layla! Laya sinibaya, oy! O gano'ng palayason man ko nimo? Tungod kay wa kay angay nga magpasupasoy ning mansyon, kay libat ka! Hoy, kasad! Venus ginamos! Amo ning bay! Busa, bisan libat ko, may katungod ko magpaso-paso dinhi sama sa prinsesa. Usa ka binuhat nga nagpasaan sa usa sa labing bugaat nga kasakit ang pagbiay-biay gikan sa uban. Apan bisan pa niini, mibarog siya aron ipakita nga dili siya lahi sa uban nga gitawag og normal nga tawo sa katilingban. Layla Libat. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni Ray Bores. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Layla Libat. Ang miyagi ato na sayran, gibadlong ni Digoy si Layla nga dili na gyud mohagad nga magpa-DNA test kang Sir Luisito. Samtang si Rickson, misaad sa tubangan ni Venus ug ni Bimbo. Nga mo trabaho na gid siya og tarong ug gibiyaan niya si Venus uban kang Bimbo. Dito usab sa kwarto ni Luisito, gisultihan ni Teresita si Luisito sa iyang gibuhat kang Rickson ug nakahuna-huna ang masakiton nga buwagon sila si Rickson ug Venus. Balik ang Layla, lawom ng gabi pero wa gid ka ang dalaga nga nagpaso-paso sa kilid sa swimming pool. Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Layla Libat. Ug unang higayon ni, nga nahitabo ni. Nga gipahamtangan kog dakong silot. Ug kana tungod ni nimo. Uy! Ay ko pasangin liha! O may ko manghilabot ninyo. May labot ka. May labot ka. Kay ikaw ang gipakauwawa ni Venus. Busa, silute ko. Diyan? Ipakita nilang tanan dinhi sa bahay nga nasuko ka nako. Ug siluti ko. Pasakiti ko. Sagba ako, Layla Libat. Magpasagba ka? Oo, sagba ako. Kulay! Pasakiti ko. Uy, itagtipan namura nimo. Nausan naman ka ni Sonoy. Bisan nausan naman lang imo i-request diha. Dikoy! Paon jud, imo pala ko suntukon. Suduka ko, sige lang. Ay, unsa ba ka? Nag-drugs ka? Kinahanglan pasakitan ko nimo aron makabawas ka ni Venus. Ug matabla na ta. Pasakiti ko, sige na. Buhay na akong kamot, ha? Unsa ba ka? Pasuntok yun ka? Pasuntok yun ka? Suduka lagi ko. Buhay lagi ko! Unsa? Naunsa naman sa mo din ha? Layla ka. Giunsa man nimo si Rexon. Uy, lang, gijudo lang. Mapasuntok ba siya? Ang wala na siyang gitumba. Inay ka niya. Nakakita yun ka, tita, ha? Siya ang may pasakit ako. Tatawa lang niya, ay. Uy, hoy! Gipasakit na kagisuko ko nimo. Huh? Kamalinaw na ako napasupaso din he. Diniskilin swimming pool, napabugnaw ko. Unya, bidoon yung ka,
dahil magpasuntok. O nga no masab ko no, Rexon? Nga no magpasuntok ka ni Layla? Um, gusto lang ko nga makabaw siya ni Venus. Aron matabaw siya sa kadaot ni ing nadaan ni Disbay. Dili si Layla ang nagdagkadaot, Rexon. Kundili, katong uyab mong way batasan. Busa kinahanglang buwagan mo katong Venus. Unsa? Ano to ganat ita? Inyo pahilabtan? Tungod kay nausab ka. Sukad lang nga kadto ng babayhan ang imong nauyab. Natakdan ka na sa iyang pagkaway batasan, Rexon. Kanang libat ang way batasan, tita. Oy. Nga nagutaw nga ako. Wag ka muna man sige pangaway na ako. Tita, malinahon kita din. Hey, sa wa pa siya maabot. Hangtod ba karon? Wa pa gihapon ka makasabot, Rexon. Nga kinahanglang dawaton ta si Layla kay siya ang anak ni Tito ni mo Luisito. Busa kinahanglang mutahod kaniya. Bitaw, peace na lang gutagod. Ayun lang una-una nga hulga ko sa imong pangwarta. Tanawa, tita. Ano ko nang silutihan niya, tita? Basta si Layla. Klaro kayong nangigi kaniya. Kaya ang atensyon ni Tito ni mo Luisito, naa naman kang Layla. Pero wa kay mahimo ni Ana Rexon, tungod kay siya ang anak. Dili lagi kumutuo nga anak na siya kung may resulta sa DNA test. Pagkita ko ninyo resulta sa DNA test. Og makakita mo nga tahuron yun ako si Layla, isip anak ni Tito Luisito. Og akong agawon. Rexon! Rexon, balik, dire! Pasag din na siya, ma'am. Uy, kita di ay. May sa na maklaro. Unsay bot mo ipasabot, Layla? Kanang tumanin na lang na siyang gusto, Rexon, ay. Kay, mura man na siya mabuang. Kung dili tumanas gusto. Dili mahimo. Sa dili mahimo, ma'am. Aw, tita. Dili mahimo nga tumanan siyang gusto ka ng tawhana. Nangita yun na siyang sakit sa uo. Kawas pa, mukara na siyang maayo kung tumanan siyang gusto. Ayaw na ka na problema, iha. Ako na'y bahala niya ng Rexon. Unya, kanang kuan ba? Nadi ko ihangyo ni mo ba? Ako na lang mo hangyo ini. Ibalik nila iyang allowance, uy. Kay basin mo na yan nasok ag maayo. Laagan ba na siya sa kong tanaw. Mga magkinahanglan ko na siya kwarta kung manglaag sila. Mong ibalik nila iyang allowance, tita. Gusto ka? Naong yung kwarta ng tawhana. Halala ka, ing na siya nga imo kong gihangyo nga ibalik ang iyang allowance. Aron makautang siya kabubuton nimo. Makalagot yung naunaon nga wala ko'y allowance eh. Kalakot yun. Saan ning nanuktok? Kinsabay. Ikaw? Ay, Nuktok mo ka. Tiwasan ko di mo? di uy. Ni ako kay pahibawon talang ka. Nagihangyo na ako si Tita Teresita nga ibalik ang imong allowance. Unsa? Mihangyo ka? Oo. Ako ba yun ang kaingong gikuhaan ka? Kay ako gipakawawa ni Venus. Mao nga ako sada mihangyo niya nga ibalik ni. Umitando na siya. Dili ka na mawagtangan si mong allowance. Busa, ay nagkakuulti ha, uy, Rexon. Doon na pa kayo magasto gawa sa imong sweldo. Good night. Nagpabidya na sa ning bihana da. Wala siya kalibutan. Nga akong pagkaanak o katabang ang dili na ako madawat. Ganong nahitabo mo rin ako. Anak lang di ko katabang. Abi na kong doon naging ko'y dugo nga Laurente. Misiga uri ang matas kanahan. Pero, noon sa man to si Rexon? Mura ba sa siya ko malipay mabalik ang iyang allowance? Pero, marag, magsabot naman lang sa kusing gibati. Di sa blalim, nga mag-expect ka, nga ikaw masintros pananaw sa sakataw. Niya kalit lang, mabalinis lain. Diri pa yun ako. Ay, ako'y... Ang tudron, mula magyapo kong dagdamong ko ng nahitabos kong kinabuhi. Pero,
Wawa, gyud na hitabo na ako ganina, oy. Ay, nakahupo ang kwatubangan sa mga tao. Pero, puutan sa kay Bimbo. May pasiya. Di akong gisalbar. Pero si Rexon, ngaway lang kihapon. Ay, matawag na ko eh. Bahala na ako nung siya may tabo na ako din eh. Ang importante nga nakakaunig yung kong lami. Unya, nakahigda kong humo kahigdanan. Rexon. Dong. Oh, Dong. mayag naman siya eh. Sa iyong takot sa baho ron. Dong, Rexon. Tingnan bro ni Digoy. Dong. Ay, ano sa ito yo? Anong sa'yo mo ka numukaw? Patuon ka ni Tito Luisito ni mo. Ha? Ako? Nga naman. Sawa ko, mahibaw. Basta kay patuon ka. O kaya pagdugay kayo nagpaabot sa kanimo siyang kwarto. Maragi importante kayo niyan tuyo. Magdalhin ko kaligo na Yung papamutag dugay si Sir Luisito, correction. Okay? Unsa? Di pa tawag ni Luisito si Rexon? O ma'am, o seryoso ang naong ni Sir Luisito. Unsa man kayang tuyo kang Rexon? O kasama na sa tingali niya. Wa pa ba yan sila magkasulti human sa gibuhat ni Venus ngadto kang Laila? Oh, pastilan. Maayo lang ko dili palayaso ni Luisito si Rexon. Di sa tingali, ma'am. Pinanggabihan na niya si Rickson sukad sa pagkabata pa nili. Kadto yung Venus ang nakaingon ni ining tanan. Panuway? Anong dili man matubag si Rexon? Unang higay nga dili siya matubag. Makalakot ay. Nag-ayo man tingali ko na ako sing sulngon sa ila. Si Laila ginapahimungtan ko sa kang kalakot. Kulikayan ko ni Rexon. Kadtod yung libat ang miguba sa tanan. Saan ko ituyo ni Tito Luisito na ko? Tito, ni anak ko. Kumusta ka na? Okay naman, Tito. Kuan, dili man ito na ako sa ang nahitabo sa party gahapon dito. Wako'y kalibutan sa plano ni Venus. Nahibaw ko. Bad influence ka na si Venus para ni Morrison. Busa. Distansya anang bayhana. Doda ko'y ipatrabaho nimo. Gawas mong trabaho sa creative department. Unsa man na, Tito? Gusto ko nga bantayan mo si Laila. Unsa? Imuon ko ni mong bodyguard ni Laila, Tito? Oo. Mas gusto ko nga ikaw ang bantay niya. Kay kabahin ka na sa pamilya. Ug mas mosalig ko nimo kaysa uban. Mpingi si Laila. Kay siya ang umaabot na manununod sa tanan kong kabtangan. Unsa? Dili ko gusto nga magagarasan siya. Bisan kamay. Pero, dili magkupulis, Tito. Ang akong giingon nga bantayan lang nimo siya. Ug tudloan nimo siya sa uban nga nakatunan mo gikan sa mga Laurente. Tito. Sorry. Nga nasultihan ka ni Teresita sa tinuod mong pagkatao, Rickson. Pero wa na milaing mahimo kawas pagsulti nimo sa tinuod aron maning kamot ka.
Tito. Kinilang ang akong ikapasalig ni Morrison. Huwag na usab sa tanan sa atong relasyon. Ang ako lang nga dawaton nimo si Laila nga akong anak ug nga imo siyang ampingan. Rickson, nahibaw kagyod kung giyon sa taga sa pagpangga ug way mausab ana. Tito. Ang ako lang nga doon magkabantay ni Laila gikan sa imong uyab nga labihan ka maldita. Oy, malipayon ka naman, Laila. Ay, Sir Diggs. Ay, yun ini magyug ko. Ganahan medyo ko maglipay-lipay lang. Mayo. Good. Unyan sa naman si Papa Lucito ni Ma'am. Wa siya mga panugo ni mo. Ha? Panugon? Kwan, wa pa man, Sir Diggs? Di sa ko ganahan maghisgot bayan siyang sakit. Kimaluoy man ko. Kinahang na mo pakita yung kagkaluin. Aron mas mutuos siya nga anak kagyod niya. Aw, bitaw. Pinanggap ya kahit ko niya. Unya, wala siya kaliputan. Makatol na siyang giilad. Pero, Tito, dili na ba kayo may magkauyo ni Laila? Kinahanglang magkauyon mo. Kay kamong duha ang padadon ko sa creative department. Unsa? Usa na sa kong tumong nga ikaw ang mubantay niya. Aron madamo siya sa imong pagtrabaho sa inyong department ni Bimbo. Aha? Ikaw ang mo-discover sa talent ni Laila, Rickson. Ako ng misyon nimo. Tito. Sige. Tauga si Laila. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Try your call. Makalagkot. Ano man niya, uy? Di maging makontak si Rexon. Giunsa man niya yung cellphone. Si Bimbo ang akong tawagan. Dili ni mahimo. Murag mawanin ako ni Rexon inida. Hello? Bimbo, may balita ka ba ni Rexon? Agwan, nanawag ko sa ila. O gitubag ko ni Tita Teresita nga maliit si Rickson sa pagtambong sa opisina kay gipatawag pa siya ni Tito Luisito. Mao ba? Sa imong huna-huna, unsa kay tuyo ni Tito Luisito ka Rexon? Aw, klaro na lang. Kay kasabaan siya. Tungod sa iyong pagpagkawaw ni Laila siyang party. Kalitsi ba ya, oy? Kanusa pa na mamatay isuha, oy? Laila Timani, ay lagi pagdaan ni mong papel, okay? Ay, mao bitaw, sir. Pero, ang akong dughan, Sir Diggs pa. Di man ako kapungan, uy. Makonsensya mangyog ko, uy. Ay, iyaw, ana. Aron dili ka makonsensya, una-unaan na lang ang kwarta nga makuha na tugikan ni Sir Luisito, okay? Ay, Sir Diggs, napaingon si Rickson. Oh, babag sa ilong. Kinahanglang imog yung patag mo si Venus, Laila. Sukli siya. Ay, di lang ko anang baws, Sir Diggs, uy. Laila, patuon ka ni Tito Luisito. Ha? Nga naman? Sige, pangutan ah. Rexon, kahit ba rin mong sinultihan do? Una-una, kung kinsa ng imong gikasulti. Aw, ang bugtong anak man din ni Sir Luisito, no? Sige, ma'am. Dali na. Dili na to papaabuton og dugay si Sir Luisito. Okay. Sir Diggs,
At tuno na naman si Papa Luisito, ha? Ito. Niya na si Layla. Hello, Pa. Kumustang pamati sa heart? Gwapo lagi ka karang buntaga, Pa. Gahapon yun. Joke, ah. Mas gwapo ka gahapon. Kinagpuwamang ka. Maramang ganahigugma. Tuod, ipatawag ko kamong duha. Aron mahibaw mo sa gusto kong mahitabo ninyong duha. Ha? Uy, murag kulbaan mo sad ko ano yung gisulti pa, uy. Pero bisan unsa na, ako ginambuhaton. Isip akong anak. Kinahanglang mahibaw ka sa dagan sa kong negosyo, Layla. Ha? Uy, negosyo? Uy, ano ko patrabuhaan na negosyo pa, uy. Kiwatang ko grado. Dili ni nagkinahanglan o grado, Layla. Ha? Talent ang gikinahanglan ini. Kay anak ka magsugod sa creative department. Kamo ang mumugna sa promosyon sa atong mga produkto. Ha? Kamao man ka mo drawing. Kamao gamay. Baki, langgam, itig. Mamani, paborito na akong drawing. Gusto ko kagkamong duha si Rickson ang magpartner sa pagplano sa promosyon sa atong mga produkto. Labi na sa atong produkto sa pagpagwapa. Si Venus dito. Siya ang ngayon diha. Dili ko gustong maapil si Venus sa imong trabaho, Rickson. Ha? Si Layla ang imong bantayan. Ang imong tudluan ug imong kauban adlong tanan sa pag-adto sa opisina. Ha? Uy, mo to ko opisina pa? Buadto ka, Layla. Mutrabaho ka na. Aron makat-on ka sa pagpadagan sa tong negosyo. Samtang makaya pa nako ang pagginhawa. Pa? Sige. Magkagawas na mo. O gusto kong positive nga resulta sa inyong partnership. Ako? Mo trabaho na? Agoy, kulbaa ini. Ayaw kahadlok, Layla. Na si Rickson nga mutudlo nimo sa angay di mong buhaton. O gusto ko nga magdungan mog adto sa trabaho o magdungan mog pauli. Sige, panggawas na mo. Uy, lako na ko. Pagdalig ilis do. Maligo pa ko, eh. Pagdali. O lagi. Makalakot. Sa maning matang sa silot ang gipahamtang ni Tito na ko, eh. Nahimo naman hinuod kong bodyguard o maestro ni Layla. Uy, ako cellphone. Ay, salamat. Nanawag na si Rickson. Hello? Bibo, libaw baka kung unsa na akong ranggo karon ha? Ha? Nga naman. CEO na kasi kumpanya. Dili. Bodyguard ako sa libat nga Layla. Usa? Ikaw? Bodyguard ni Layla? Ug niya pa. Partner na to siya sa creative department sa promotion. Unsa? Ug driver pagit ko sa libat. Ay ko kataw ha. Nagisapon ko. Uy. Hinay-hinay lang ka, ha. Mura magbaghi kung kini mong pinadaganan sa auto. Kung gusto kang ako'y mahimong driver ni mo, ang tusa ang kakusog na kong padagan. Di mo na akong pinadagan. Maba. Diyos ko mutuaan na, uy. Isapot lang ka na ako, bang kusog kang may padagan.
Oh, ayaw kinibaw ka. Ako makauyon nga himo kong driver na mo. Aw mo ba? Aw, usay paagi ana, aron mahuno na kasi mo pagka-driver nako. Unsa mo no? Ibangga ni sakyanan. Uy! Uy, di manibila, di ba? Mapangga ta! Naunsa ka? Hindi mo manigibirap! Mapangga ko! Ha? Gusto mo ka mapangga? Gusto mo ka kamuhunong, ha? Mo ni paagi mahunong ka pagka-driver nako. Ha? Sige, binakos, di ka mahadlok mabangga. Oo. Mas mahal mabangga ta. Aron dili na ka maka-drive. Kung baghay na lang, may driver's mapa para natuduha. Sige na, ato ni Uy, ano ni manubila? Uy! Oh, okay. Sige na, buhian na, sir. Kanak ba? Relax lang kung mag-drive. Sabi ni mo, no? Mura kong mamatay karon sa konsumisyon. Nahimo ko ni mong driver. Aw, aron dili ka mamatay sa konsumisyon. Una-unaan na lang ang basura ko, nga iyang imo ihatod sa basurahan. O kaya pag una-unang driver ka na ako. Oh, si pangus mo diha, mulkabaw. Oh, hangus na ba? Mawanay mo kagwapo do. Ay, mahimo na lang niya kang gwapuhon. Mamatay madigali ko ni mo, Layla. Ay, sa kamatay, uy. Ako pala pa sa nginlan, kitarabay nagpuyog. Ibag man. Mapit untang bangga na. Oh, mabangga man kita sa limadugay kung di ka maghinahinis pagpadagan. May mo magbuhilom ka? Di pa ko gusto makapati si Mutingog. O naghilom diha, aron mahilom sab ko. Hello, Bimbo. Oh, Binos. Nasaan ka din sa mo department? Gusto na ko magsusi kun unsa ginahitabo ni Rexon. O ganong dili siya motubag nako. Binos, busy na lagi si Rexon. Kaya gipatrabaho na siya maayo ni Tita Teresita. O kining tanan. Tungod gid ang Layla libat. Nagdagi na siya dangan sa kinabuhi ni Rexon kanang libata na. Di sa tingali, oy. Ikaw ba, Bimbo? Ngano mo laban maging ka ng libata? Wa mo kumulaban ba? Nakakita lang ko, giunsa ninyo sa pagboli. Laliman kasi mong gibuhat. Gipasulod mo sa outfit nga, kabungkago na di ay. Mautay angay niya. Kay libat siya. Way hinungdan. Askang sayo pa gina yung pagtuo. Guway hinungdan si Lela, Binos. Anak lagi tao na siya sa among CEO. Mao nga dako na siya hinungdan. Unsa? Mao ka nagihatag ni mong misyon ni Rexon Luisito? O, Teresita. Kinahanglang magkatuna siya sa pagdawat kang Layla. Oh, dili ka magbuno ang duha nga imo masilang giuban kanunay. Dara ni Rexon ang pagpadagan siyang kinabuhi, Teresita. Kung gusto pa siyang magpabilin din sa kumpanimahe, aw kinahanglang atimanon ug bantayan niya si Layla. Oh, di ko baalag ko sa duha, Luisito. Kay dili para ba gyud makadawat si Rexon kang Layla nga imong anak. Kinahanglang mo dawat siya. Ay, nasa ka ni Mustal. Mamukmuk tani mo. Ha? Wala mo mong ibanggang auto? Ay napagreklamo di ha. Kilit na ta. Oh. Ugoy. Oh. Ayaw na pagpa-apply na kuspultahan ha. Kaya wa kay ang i-applyan. Sabay mo paabli ba? Ikagod ni mo. Unhanta ni mo. Nakoy ka mo, Toy. Asa mo opisina na to? Kung manulti ka ba? Murag ikaw, korek nga trabahante. Hoy! Ayun ako kuminal dito, hi. Kay gipabalik may na ako ni Tita Teresita ang imong allowance, ha? Bantay ka! Ay kukulga ah. Sunod ako, maldita. Oh, gusto bago ni mo mulakaw. Dili pa man kayo inutil. Dagan ya. Ayaw yung kong pugsas pagpadawat anang Layla libat, Bimbo. Kay bisan unsaon pa nimong eksplikar nga anak ng bilyonaryo, wa gyud siyang angay. Aw, naara ni mo. Ang ako. Tambag mo lang na ako ba? Maribos! Maribos! Niya si Ma'am Lorita, ang head sa mong department. Bimbo, hay na yung mga kauban, kay mag-meeting ka. O sa'yo meetingan, ma'am? Napuna at ako sa inyong department. Sinabi na ako sa conference room. Napunan mo sa creative department? Bimbo! Hay, salamat. Gimiabot yung ka. Doon natin meeting. Ibaw ko. Love, dili na ko ni mo tag doon.
Mag-meeting pa, Venus. Ay, kusugan ni mo nila ka, oy. Uy! Sunod di mo. Hello, Layla! Hi! Ngano ni aman ka? Oh, kay magsuko naman ko sa trabaho din, he. Unsa? Trabaho? Mo trabaho ka? Oh, kun mo na. Ikaw ang napuno sa creative department, Layla? Usa ni kada kong challenge nato sa itong department. Kay kapakita nato ang improvement kalabot sa promotion. O mapagarbuhon kung ipaila ninyo ang bago ninyong kauban. Si Layla, ang bugtong anak ni Sir Luisito Laurente. Pindo. Basta na akong waton. Musmahal ka. O magpasalamat ka sa tanan. Kumita ng utok ni mo. Ako na, paabot na ni mo ang atong department head. Ako, kanang, dili unta ko ang nga masagol ninyo. Pero pagbuot man sa kong amahan, nga kinahalang haguan ako ang kwarta akong gamiton, mao nga di ako, mutrabaho, makig-uban ninyo, o manghinaot kong dawaton ko ninyo sa dakong kahinangop. Oh, mo nang imong lamisa diha. Hala! Doon na gina ko lamisa? Unya, uy, kung sabi akong buhaton din, Niya ka sa creative department, libat. Uy. Busa, gamitan ang utok ni mo din eh. Venus, may mong bag. Dili lang una ka maghilabot din, Kanang, nagtrabaho sa kadini, Venus? Wa. Pero mas angayan ko ni mo ang department nga mo trabaho kaysa nimo. Kung angayan pa ka, nga man ka may trabaho din, Tungod kay pilihan kong trabaho. Tapulan kay ka. Unsa tapulan? Kana ba mga taong pili ang trabaho ba? Mga tapulan man na. Ako? Tapulan ko? Ha? Panuway ka, ha? Pops! Venus! Huwag kasi mo lugar, ha? Venus, dali, pauli na. Dali na, hindi ka pag-iskandalo din, Ako ang iskandalosa, ha? Ako, Gud Repson? Ikaw, Gud. Kadigod ka taga din, Unya, mangaway ka na ako. Tungod kay hilas ka? Venus, dali na, pauli na. Ngano pa paulion mo ko nimo, ha? Tungod kay dili mahimo mo abot kang Tito Luisito ang imo pag-iskandalo. I don't care kung maabot niya. Venus, ako na sad ang maapektuhan. Kung pasagdan ta ka. Usa kalma lang, God. Makalabang ra tayo ining maong krisis. Mudistansya lang una ta sa usa-usa. Unsa? O gano mo distansya mo ko nimo, ha? Tungod kay kaubanan ako si Layla kanunay. Unsa? Uy, dili na mahimo. Mao ko na ang nahitabo, Venus. Pero mosamot nga dili ko makaduol nimo kung kanunay ni nimong kauban si Layla libat. Kay kasukaon ko magtan-aw ang iyang mata. Dili sa mahimo nga mag-uban ta kanunay. Tingali. Magkita lang ta. Matag Sabado na lang ug Domingo. Kanang wa ko'y trabaho. Kapanuway ba ini kinabuhi, ah? Nganong miabot naman sa ingon ini mga paghitabo, oy? Wa na tay mahimo pa, Venus. Dili mahimo nga kontrahon nako si Tito Luisito. Gawas pa. Kaum sa nang nakaingon ining tanan, God. Mahimo pagdili ko mo basolon sa tanan, Rexon? Sa madaya akong basulon. Nga ikaw man ang may pakauaw ni Layla. Mo nga, antoso ni nato. Nga di lang na ta mag-uban kanunay. Hoy, bisan ko dili man ta magkita. Mag-video call ta per mi, ha? Oh, wala problema eh. Bisa kada oras pa ka manawag. Okay ra. Okay ka lang din si Mulimisa, Layla? Uy, okay naman gani ko bisan ako lamisa. Kini panindot kayo sa diganan lingkuranan, humok pagi kayo sampot. Awawa. Ay, unya, matuyok pa dyan. Inuta pa matiyon sa hawak ko, ini tuyok. Katawa lagi ka, Bimbo. Ha? Ikaw ba? Nagkatawa lang kung nagtanaw ni mo. Mura kag batang inosente ng imong porma. Ingnanuon. Tigo ang inusinting libat. Nindota sa kong kinabuhi din nino. Layla. Layla, liya nga tong department head, si Ma'am Lorita. Ay, hello, Ma'am Lorita. Hi.
Unsa man. Okay ka lang din, he? Na, okay pa dyan ko sa all right, ma'am. Kakita kas kong porma, oh. Mura man gani kong nagdamgo nga. Niya ko bugnaw kay opisina. Unya, nina ko'y trabaho. Wow, na wow, gid lagi. Kayo unsa ba di mo trabaho sa una? Mango, Unsay mango? Ha, Layla? mangutana dyan kag unsay akong trabaho sa una, ma'am. Ay, kuan ko, ma'am. Kanang, mangutang ra ko silingan, ma'am. Ug akong papa sa papasito may magsunod og bayad. Mao na, mama, oh. Wag yun na kay trabaho. Wa gid, ma'am, kay wa mo ko'y grado. Aha. Ma'am, bago lang sila nagkita og si Tito Luisito. Tinuod yun ang mga tabi-tabi nga ikaw nawa nga anak ni Sir Luisito. Mao na, Ma'am Loretta. Og luoy taong kain ni siya. Bitaw, ma'am. Kanang, mura dyan ko gidagaw karon sa mga panghitabuay. Murag nagdamgo ba? Okay. Pero may tugon ni Sir Luisito na ako nga atimanan ka. O katagan kang trabaho pinagi sa pagpakig-partner ni Rexon. Kining, ma'am. Dikit mahimo nga si Bimbo nila akong i-partner. Kung sa may problema ni mo na ako. Ay, ni. Uy, masoy. Tubak ako. Ay. Kung sa problema ni mo na ako. Ay, wa mo kay problema ni mo, Rexon. Ikaw may dunay problema na ako. Kay di makaganahan ako. Rexon, sa trabaho dili pwedeng mamili ka o ganahan ka lang ay kauban. Importante nga mapalambo nato kini atong promotion. Di na sa itong departamento. O diya pa, isip members sa creative department, kinahanglan makakreate mo og bagong ideya sa itong produkto. Labi na ang bagong i-launch nato nga whitening soap. Hala. Ganahan ko, anak. Ganahan man sa kumuputi. Wait na yung paputi na, no? Uy, dili para personal nga konsumo ang sabon nga i-launch na to. Nga ba? Pero, di ba, mas maayo man nga kita una mo gamit sa itong produkto. Una nato ni CBS mga tao, laing tao nga mo gamit. Kaya kung makauyon ta, laban na makauyon ang mga tao nga mo gamit ini, di ba? Correct. Tawa mo ka, Bimbo. Kuan, nakita lang ako nga doon naghid akong papel si Layla din sa itong department sa umabot. Okay kasi mga nahuna, Layla. Hosto ka. Kita ang unang mo gamit sa itong produkto. Maghimog memorandum lang sa itong mga empleyado, Pimpo. Kinahalan kita ang #1 user sa itong produkto. Thank you, Layla. And good luck. Hala. Nakapasar ko? Mulang, punto sa ito ni mo, Layla. Huwag yun masayop si Tito Luisito sa pagbutang ni mo din sa creative department. Uy, may paggara ha. Sige na, sugo na trabaho. Ikay ako manager, Rexon? Nakalimot ka sa gisulti ni Tito Luisito? Nga ako ang mamahimo sab ni mong teacher. Pag-drawing na! Ha? Kanang gusto naman yung drawing. Mau gini akong trabaho? Ang pag-drawing? Oo. Sige na. Magsugod na tayo sa itong trabaho. Okay. Ma'am Teresita. Watay lakaw karon o si Sir Luisito pa? Wa, digoy. Standby ka lang diha. Kay kuyaw kundo na emergency o niya, way makadrive. Nahibaw ka na nga, nagkaluya na si Luisito. Ganina na ko nakabantay ni mo, ma'am. Nagsige kaglantaw sa gate. Oh, gikulbaan lang ko sa panag-uban nila ni Rexon og Layla, digoy. Basin og, dili makaanto si Layla sa sakit na sinultihan ni Rexon. Ayun ka bala ka, Ma'am Teresita. Misalig ko sa kapating sa naong yadong Layla. Kinahanglang palitan nato siyang cellphone, digoy. Lakaw, pagdagan dito cellphone, alang kang Layla. Sa mga cellphone, mahalon o baraton? Natural, kanang medyo mahal-mahal. Importante nga makontak na to si Layla. Okay. Bitaw, no? Parehas ka nun. Ating period na.
Di pa katuhiluan ni Rickson si Laila. Uy, sa man ni akong drawing, uy. Langgamon tato akong gustong i-drawing. Pero, ano mo man ni resulta? Muram na tigwang ungo. Layla, Bimbo, ito na ba hapit? Doon ang taga-ons kantin, ha? doon na di kantin din, he? Oo, dako kita kantin din eh. O lamisab kayo mga sudan. Layla, barog na. Manood na ta. Kapait. Ay, okay na ko, eh. Gimbitan naman ko ni Bimbo. Kami lang ko ni magdungan o kaon. Dire ka ibili ni Tito Luisito nako. Busa, aray ka uban ako kaon. Aw, para aligrita. Magdungan lang tagkaon. Hala. Ay, hala. Bimbo, kinakasudan nga naglinya din, eh, oh. Ay, pulos na labalami. Tanaw ng tanawa, oh. Uy, may mo bang dili lang ni mo isulti ang tanan ni mo nasi mo huna-huna? Mauwa mo sa tanin mo, eh. Ngano di ay? Mawaw day ka masultis tinuod. Bitaw, Rickson. Di kita angay mauwaw eh. Unsa man ka, Bimbo? Unsa man kay plano nimo ni Layla? Unsa? Unsa makay sunod nga mahitabo, dili kaha magkasumpake sila si Rickson og Bimbo tungod lang ni Layla. Dili gid ka mabuking si Layla nga nangilad lang siya. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati. Saman pa mga sumpay ning sugilanon. Layla, libat. Dalit ka nato sa RMN Drama.